Adunay panahon nga ako magauga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong pagdai kanimo. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong matuman ang kabubuton mong kinabuhion ang pulong mo. Adunay panahon nga ako magauga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong pagdai kanimo. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong matuman ang kabubuton mong kinabuhion ang pulong mo. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong maangkon ang kinabuhing dayon nga gisaad mo sa pulong mo. Muundang ba ako sa pagday ko kanimo, kung naginhawa ko ang hangin nga gikan kanimo? Muundang ba ako sa akong pagtuo, kung nasayod kong ako di pa kamatyan mo? Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Programa mga kigsuonan nga walay laing gihatod ug walay laing giisgutan mga pulong sa Dios nga atong giilagaran. Ang programa mga kigsuonan, pulong mo kinabuhi ko, nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Dalaygon ng Dios nga magapanalangin sa matag usa. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin o magatagpo sa tanan nga atong gikinahanglan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may kataposan. Dalaygon ang Dios mga kigsuonan nga magapanalangin sa matag usa diha sa iyang mga pulong nga atong karong madugan. Sa atong pagsugod akong gihangyo matag usa sa pagampo ug pagkapuyo. Diin pagdali ang mga pagdayon. Salamat sa pagmamayo sa atong Panginoon Dios ug sa iyang pagkamatinudan ug pag-ampo.
Amahan na mga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagpanalipod, pagkatiman, sa imong hangpag. Thank you so much Lord sa imong hangpag. Tubag usab sa among mga gihangyo, gipangayo diha kanimo Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkatiman sa among kinabuhi God. Among nausab nga gihalat ang among kinabuhi diha sa pagpaminaw, pagpamagi ng dawat sa imong mga pulong. Gamit pangayo Dios nga sa among panalipod dunay nasahi mensahe na usaptan na mag-apply sa aming pagpuyog sa kalibutan. Salamat o Diyos sa walay puno ni mong pagkatiman, sa walay puno ni mong pagpangunang ka naman. Among kang ipasalamatan, may katapusan sa usamay among ikinahanglan. Salamat o Diyos sa padayon mo usap nga panalaginan ng akong mga kaigsuonan, mga listener Ginoo sa Shiny FM, o sa mga kaigsuonan na nagsunod ni mga live ang pulong mo kinabuhin ko. Salamat o Diyos sa imong pagtubag, sa imong pagkatiman ka namong tanan. Among isaling ang itugyan niya kanimo mong kinabuhi, kung wala ka wala may mahimo. Sa among itugyan niya kanimo tanan, dahil ang kasalamat, dungog kadungganan, alang lamang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Palaygo ng Diyos mga kaigsuonan nga padayon nagpanalangin sa matag usa. Awit makalangin igabalos. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod sa 101.3 Shiny FM number 1 og walay lain nga naglanog-lanog diri sa Kabukiran. Kagabi mga kaigsuonan, alang sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod og naminaw na mati sa ato ang FM station 101.3. Wala ko ka-live kagabi atong ato ang nadunggan og ato ang nabati kagabi ato tong replay. Wali to mga kaigsuonan sa miagi pag yung mga bulan. Mao'y hinungdan nga ang atong nadunggan kagabi sa libro sa buhat. Kay wa ko ka-live kagabi wa ko kasod sa ato nga programa. Ang akong gibuhat, akong gi-replay ang mga mensahe sa Dios aron inyong madunggan o mabati diri sa ato ang FM station 101.3 ang mga pulong sa Ginoo. Kay kagabi mga kaigsuonan, do na may gibisita o niya pag-uli nako naglain sa dang akong ulo. Kay anang hapon mga kaigsuonan nagbibiyahe mi tungod kay doon na tayo igsuon diri nga mi halad sa iyahang gugma ngadto sa Dios. Ipialan sa Ginoo og mga yuta o gihikap siya sa Ginoo nga muhalad og yuta alang sa aron tukuran og simbahan. Una nang kauban-uban may kagahapon nagkuyog-kuyog mi kay amo ang gihikay ang mga papilis no sa yuta nga iyang ihalad sa atong buhi nga Dios. Nga matod pa sa atong igsuon nga pastor gihatag man ni sa Ginoo kining mga yuta iyahaman ni ato siyang gaman og balay alampuanan. Nalipay ko mga kaigsuonan nga nakabating nakadungog tungod kay nagtuog yun ko og nabati nako nga gikan sa iyang kasing-kasing ang paghalad sa mga butang nga gipiyal sa Dios sa iyang kinabuhi sa masayota. Gani wala gyud siya makadungog nga pag-challenge, pagdasig kung unsaon pagpangalagad sa Dios, unsaon pagpagamit sa Ginoo. Nagtuo ko nga ang Dios mo'y naghikap kaniya. Nagtuo ko nga ang Dios mao'y nagapamuhat sa iyang kinabuhi. Kay misayo siya mga kaigsuonan pag-ari diris ato ang FM station. Maingon siya mga kaigsuonan kay ang una gyud ato mga kaigsuonan ang yuta nga iyahang ihalad ngadto sa Ginoo sama sa gidak-on sa pikas nga simbahan o
unya amo ang sukdan ang pikasimbahan para maupoy sukod sa yuta nga ihang ihalad para tukuran nato balay alampuanan. Pagkaugma mga kaigsuonan ni sayo og ari atong igsuon og miingon siya nga, pastor, kato nga simbahan sa unahan maoy ato ang sukdon, maoy ato ang kuhaag sukod kay mas dako didto. Mauna nga amo ang gisuroy ang pika sa simbahan og among gisukod ang latid sa yuta. Pag abot namo dito mga kaigsuonan perting dako makahimo og tukuran og kana bitaw nga klasihanag mga bata. Maoy amo ang gihimong sukdanan ang pika simbahan. Og kung gipasalamatan ang Dios nga bisan pa kung wa pa siya makadungog sa mga pagdasig kay angay gyud nga ipabati ipadungog ang pagdasig kun unsaon nato paghalad or pag-alagad ang atong buhi nga Dios diha sa paghalad sa tanang mga butang nga gipiyal sa Dios sa atong ginabuhi. Wala pa gani siya makadungog mga kaigsuonan sa mga wali nga nagdasig natong mga magtotoo sa paghalad sa tanang butang nga niaka nato o sa paghalad sa mga gisalig sa Dios sa atong kinabuhi. Ming bisita na siya diri sa ato ang balay tigumanan house church og ako nagtuo nga gihikap siya sa Ginoo. Namuhat ang Dios kaniya. Mga kaigsuonan, akong gipasalamatan ang Dios sa pag-atiman sa Dios sa atong igsuon. Og ang Dios nakakita og ang Dios nasayod sa kinabuhi sa atong igsuon nga mihalad, mihatag, kanang miingon nga balik sa mga butang nga para rapod sa Ginoo. Si David mga kaigsuonan, kung imong tan-awon ang iyahang mga nahimo diha sa simbahan, miingon siya nga ang tanan nga niya kanamo gikan kanimo. O kining butang nga amo nga gihalad kanimo, igo lamang kaming nag-uli diha kanimo. Kay si David mga kaigsuonan, siya ang nangulo sa pagpangandam sa mga materialis nga maoy gamiton sa pagtukod ni Haring Solomon sa templo para sa Ginoo. Si David di siya pwedeng mutukod. Ang iyahang anak nga si Solomon maoy angayan nga mutukod sa templo o balay alampuanan. Pero si David maoy nangulo sa mga katawhan aron maandam ang mga materialis nga maoy gamiton sa simbahan alang sa Dios. Og sa diha nga naandam na ang tanan, naghimo silang mga pagdaig, naghimo silang mga pagpasalamat. Og moingon si David nga, Amahan, ang tanan nga niya kanamo gikan kanimo, og kining tanan nga among gihalad diha kanimo, igo lamang kami nga nag-uli sa mga butang nga imo lang usap. Nindot kaayo mga kaigsuonan ang gibuhat sa Dios sa ato ang panag-uban sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Giatiman gyud ta sa Ginoo, giubanan gyud ta sa Ginoo. Ang atong programa mga kaigsuonan nga gikan sa Dios, walay laing gisangyaw kundili ang iyang mga pulong, ang iyang mga mensahe mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga pamaagi mga kaigsuonan. Ato ni nga hisgutan sa hisgutan natog sayo ang pulong sa Dios mga kaigsuonan. Alang sa mga mo request sa pagkakaron, dili lang usa nako ma-entertain. Kay kinahanglan nako nga mahisgutan ang pagkamaayo sa Dios, ang pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang pag-uban ug pagpamuhat ni ining programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Uban sa tanan nga mga FM station nga nag-hook up ni nimong programa,
Doon na po'y mga FM station nga nag-hook up nini mga programa nga nanuka diha sa Lantapan, Bukidnon, o sa FM station nga nag-hook up usab ni ini mga programa sa Jinsan. Daghan nga mga FM station nga naumol na mugna na sa atong kapanahonan. Diin walay laing katuyuan o rason nga nung naumol ang mga FM station aron masangyaw ang pulong sa Dios sa tanang mga tao, sa tanan nga mga dapit. Kay ang balaang kasulatan nagsultiman ang atong Ginoong Hesus diha sa Biblia nga dili pa moabot ang katapusan, kinahanglan isangyaw ang mayong balita. Kinahanglan masangyawan ang tanang tao isa pa moabot ang katapusan. Ug usa sa mga ilhanan nga ang katapusan duol na lang, gamay na lang ang pagpaspas sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Hinumduman nato mga kaigsuonan, sa atong panahon karon nahitabo ang grabe kakusog ang pagpangsangyaw sa pulong sa Dios. Dunay mga nagsangyaw diha sa telebisyon, sa YouTube, sa FB, even mga kaigsuonan sa Messenger. Dunay mga nagtudlo, nag-Bible study, na ay mga group chat, na ay mga tao nga nihalad sa ilang kinabuhi ug nagpagamit sa plano ug pamaagi sa Dios aron masangyaw ang pulong sa Ginoo. Gawas pa niana dunay mga tao nga naghago pag-ayo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa kadalanan, sa mga merkado, sa mga eskwelahan, sa tanang mga department sa ato ang gobyerno, even sa kapulisan, Department of Education, na ay mga pastor nga nagsangyaw. Sa tanang mga departamento sa ato ang nasod, doon ay mga tao nga nagsangyaw. Even sa mga kampanya or company, doon ay mga pastor nga naghago, nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Mga ilhanan kini nga kinahanglan na kang magtininuod, magseryoso sa pagpangalagad sa Dios nga nagpahimugso kanimo. Mga ilhanan kini nga kinahanglan kitang magseryoso sa pagpangalagad, sa pagpakabana sa mga mensahe sa Dios, samtang doon na pa'y panahon, samtang doon na pa'y kusog nga atong magamit sa pagbasa o pag-abli sa balaang kasulatan nga maoy magtimon dapat sa atong pagpuyo sa atong kalibutan. Mga kaigsuonan, walay laing pulong nga modala kanato ngadtos gingharian sa Dios. Walay laing libro nga modala kanato ngadtos kinabuhing way katapusan, ang Biblia nga gibilin sa Dios sa matag usa. Ang Biblia, mga kaigsuonan, mao ni buhing giya, mao ni buhi nga guide sa atong pagpuyo sa kalibutan. Aron na ay giya ang atong kinabuhi, atong dawaton ang mga pulong sa Dios, atong ikinabuhi ang mga mensahe sa Dios nga gibilin sa Ginoo diha sa Biblia. Mga igsuon, dalaygon kayo ang Dios sa mga tao nga mihalad sa ilang kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa mga tao nga misakripisyo, nga mihimog lakang aron masangyaw ang pulong sa Dios. Sa tanan nga mga nagsangyaw, sa tanan nga naghago aron mapaabot ang mga mensahe sa Dios, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Sa imong gihimo sa pag-share ni ining mao nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, dako na kaining kaabag aron mamantala ang pulong sa Dios sa kinabuhi sa imong mga kaila, sa imong mahigala, ilabi na sa imong pamilya. Ayaw kaluya, ayaw kaguol kung imo silang masayran nga dili nila tagdon ang imuhang pagsangyaw. Ang importante, na share nimo, napaambit nimo ang pulong sa Ginoo sa mahal nimo sa imong kinabuhi. Mga igsuon, kining tanan nakita sa Dios. Kay ang Dios nga atong gilagara nagtan-aw siya. Gikan sa iyang trono nga mao ang langit. Miingon si David sa iyang sulat diha sa
Salmos 53 versikulo 2. Nga ang Dios mingdungaw gikan sa langit. Gikan sa langit mindungaw ang Dios. Gitan-aw niya ang matag tao sa kalibutan. Kung doon na ba'y mga tao nga maalamon nga nagsimba kaniya. Ang tao nga maalamon, mao sila nga nasayod sa mga pamaagi sa Dios. Mao sila nga mga tao nga nakasiguro sa mga pagtulunan sa Dios. Mga taong nagpakabana sa paghatod, sa paghatag og panahon sa Biblia. Kay ang Biblia, mga kaigsuonan, puno sa kaalam sa Dios. Puno sa mga mensahe sa Dios ang Biblia. Ikaw ug ako nanginhanglan tag kaalam. Mabatunan lamang nato ang kaalam gikan sa Dios. Pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo gikan gayud sa Biblia. Pinaagi sa pagbasa ug pagpamati sa mga mensahe ug pagdawat niini. Mao ni makahatag natog kaalam matod pa ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. Nga miingon siya sa iyang kaabag nga si Timoteo, nasayod ako sikad pa sa imo pagkabata. Nagbasa ka na sa balaang kasulatan ug mao ni naghatag kanimo kaalam. Igsuon ko sa Ginoo, magmalamposon ang taong maalamon sa pagkabot sa kinabuhing dayon. Kay ang pulong kaalam gikan sa Dios, mga kaigsuonan mo yawi sa kadaogag panalangin nga atong makaplagan sa balaang kasulatan. Bless kaayo ang usa ka tawo ug dalaygon kaayo ang Dios sa usa ka tawo nga nagpagamit sa pamaagi sa Ginoo nga masangyaw ang pulong sa Ginoo. Dili matukod ug dili makapadayon kini maong programa kung walay tao nga nagpagamit sa Dios. Kining programa, mga kaigsuonan, ang pulong mo kinabuhi ko uban sa mga sakripisyo sa tanang mga kapastoran sa Shine FM with Pastor Kim Ryan Makasaot. Dili ni makapadayon kung walay tao nga miingon, Lord, gamit ako. Nia ang mga butang nga gikan kanimo nga alang lang usab kanimo. Dunay mga taong gigamit ang Dios. Diin nagtrabaho sila ug ilang gisunod ang pamaagi sa Dios. Ilang gisunod ang mga mensahe sa Dios. Dalaygon kaayo ang Dios sa kinabuhi nini mga tawhana. Ang Dios mo'y nasayod og nakakita kung kinsa sila nga nagmatinud-anon sa pagkinabuhi sa pamaagi sa Dios, sa pagkinabuhi sa mga mensahe sa Dios. Walay makita sa Dios. Ang tanan nakit-an og dayag sa Ginoo kinsa kining mga tawhana. Ikaw ba kini? Mga igsuon, bulahan kayo ang tao. Kansang kinabuhi, gihalad, alang sa kahimayaan sa Dios. Bulahan kayo ang tao. Kansa mga butang, walay laing gialagaran kundi ang Dios. Pagkabulahan sa tao nga walay laing gitinguha sa iyang kinabuhi sa iyang hunahuna. Walay laing gisinggit nga miingon siya, Ginoo gamit ako. Nining katapusang mga adlaw, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili gid kakalimtan. Dili gid kalimtan ang tao nga nagsakripisyo, nga naghagok, naghalad sa kinabuhi ug sa tanan nga naa kaniya aron ang pulong sa Dios madunggan sa tanang mga tao. Mga kaigsuonan, pipila nato panalanginan sa Dios. Gipanalanginan sa Dios ang ato mga kaigsuonan og trabaho nga kaniadto wala nila makupti. Gipanalanginan ang ato mga kaigsuonan og mga posisyon. Nahimo silang maestra, nahimo silang mga maestro, nahimo silang mga, ang uban nahimo mga doctors, nahimo mga nurse. Doon na tayo mga followers diri sa atong programa nga ang ihang mga anak
hapit puro doctors diha sa gawas sa nasod sa Canada. I think na ato sa Canada. O nagsunod sila sa atong programa. Gipanalanginan sila sa Dios. Ikaw gipanalanginan ka sa Dios. Dili man siguro sa posisyon, dili man siguro sa trabaho. Gipanalanginan ka sa Dios sa laing bahin. Og ang panalangin sa Ginoo sa imong kinabuhi gihatag na aron alagaran nimo ang Dios. Aron maalagaran nato ang Dios. Mga kaigsuonan, dunay pinasahi nga pagdasig ang Dios pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo. Kay ang Dios, mga kaigsuonan, nga atong gialagaran, walay hunong sa pagpanalangin nimo. Walay hunong sa pagtagbo o paghatag o pagpiyal sa mga butang nga imong gikinahanglan. Gitagaan kag kaalam, gitagaan kag kahibalo para imo ning gamiton nga maalagaran nimo ang Dios. Si Jesus namulong nga miingon siya, mga kaigsuonan, ngayaw kamo pagtigom og bahandi diri sa kalibutan, kay dunay mga kawatan, dunay mga taya, dunay mga anay nga mukutkot niini. Pagtigom hinuon kamo og bahandi sa langit, diin walay taya, walay anay, walay kawatan. Mga igsuon ko sa Ginoo, saon nato pagtigom og bahandi kung dili ta magpagamit sa Dios, kung dili nato ihalad ang tanan nga gipiyal sa Dios sa atong kinabuhi. Si Apostol Pablo doon na sa mensahe diha sa Timoteo, mga kaigsuonan, unang Timoteo kapitulo 6, akong pagabasahon diha sa Biblia. Mga pagdasig kini sa Dios pinaagi siyang alagad nga si Pablo, og gisulat ang mga mensahe sa Dios diha sa libro sa unang Timoteo kapitulo 6. Miingon siya dinhi sa versikulo 17. Unang Timoteo kapitulo 6 versikulo 17. Pahimangnoi ang mga dato nga dili sila magpapahitason ug dili magsalig sa bahandi kundi sa Dios. Kaya ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan, apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo og sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon og sa pagtabang sa uban. Niining paagiha makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umaabot og maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Diha klaro og tin-aw kayo ang pamaagi sa Dios alang sa mga tao nga gipanalanginan sa Dios. Kung ikaw gipanalanginan sa Dios og trabaho, kung ikaw gipanalanginan sa Dios og negosyo, dili man siguro tanan kwartahan, apan dunay mga dapit sa imong kinabuhi nga ikaw gipiala niini. Dili tanan, mga kaigsuonan, nga mga tao nindot og trabaho, apan doon na kay mga butang nga naangkon og imuhang nadawat og kanang tanan. Dunay rason ang Dios nganong gipial o gisalig na sa Dios sa imong kinabuhi. Dili aron ikumpara nimo sa uban, ipanghinambog nimo sa uban, kundi aron maalagaran nimo ang Dios. Sa unsang paagi nga maalagaran nato ang Dios sa tanan nga niya kanato, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ingon ang sulat ni Apostol Pablo pinagi sa pagbuhat og maayo. Ang pagbuhat og maayo, mga kaigsuonan, usa kini kayawi aron ikaw kahimutan sa Dios. Si Apostol Pablo nagsulat siya diha sa Hebreo kapitulo 13 versikulo 16. Miingon siya diha, ayaw kalimot pagbuhat og maayo ug pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios, makapalipay sa Dios. Ang sulat ni David diha sa Salmo 37, nag-ingon siya, pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo og tagaan ka sa tanan nga imong pangayoon kaniya. Mga igsuon, kinahanglan sa atong pagpuys kalibutan, malipay ang Dios, mahimaya ang Dios.
Aron mahimaya ang Dios, ang Biblia nagtug-an, nagtudlo kanimo kanako, mga kaigsuonan, dili nato wadon ang pagbuhat og maayo. Giluwas ta aron magbuhat og maayo. Pakamatian ta ni Jesus. Gihalad niya ang iyang kinabuhi aron ikaw og ako magbuhat og maayo. Og magtinabangay kita, mga kaigsuonan. Kay mauni ang tinuod nga mga halad nga makapalipay sa Dios. Kung malipay ang Dios sa atong kinabuhi, kanunay taniyang proteksyonan, kanunay taniyang lipayon, kanunay taniyang tabangan. Kanunay ta mga kaigsuonan nga magbadaog og mangbalampuson ug naa nato ang tinuod nga panalangin kay naaman kanato ang katagbawan. Mga igsuon kos Ginoo, ang dasig ni Apostol Pablo dili lamang sa pipila sa mga magtotoo, kundi sa tanang mga magtotoo sa tibuok kalibutan. Gipadato ka dili sama sa uban, mga kaigsuonan. Siguro gipadato ka sa pagpanguma, gipadato ka sa pagpatigayon like negosyo, mga kaigsuonan. Gipadato ka sa imong trabaho, gipadato ka sa mga imong pag-eskwela, imong pagtuon. Kanang tanan gisalig sa Dios ug gikan kana sa Dios aron imong mabuhat ang maayo nga maoy makapahimuot sa Dios. Miingon siya dinhi, sultihi sila sa pagbuhat og maayo ug pagpadato diha sa maayong binuhatan. Ang pagbuhat og maayo ug pagpadato sa maayong binuhatan, mao kini ang mga pamaagi matud pa sa pagkamahinatagon ug pagtabang sa uban. Mahinungdan mga kaigsuonan, kagabi wala ko ka-live. Ako ang gipadungog sa ato ang mga kaigsuonan nga mga listeners sa 101.3 sa Shiny FM Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu. Ang reply lang nato nga mensahe sa miagi pag yung mga bulan nga naghisgot diha sa libro sa buhat. Kay kagahapon mga kaigsuonan, gihikay namo ang gitrabaho namo ang gikinahanglan aron ang yuta maplastada. Ang yuta mga kaigsuonan mahalad gyud, matugyan gyud sa Dios mga kaigsuonan. Dili lamang sa pulong kundi naagyoy mga dokumento nga nagpamatuod nga gihalad sa Dios ang maong yuta. Og ang Dios nga nagtan-aw niini, nahimaya siya. Og ang Dios nga nakakita niini, nalipay ang Dios sa tao nga may desisyon nga muhalad sa yuta nga kinahanglan nga tukuran og balay alampuanan diin magkahiusa ang mga katawhan sa Dios. Dalaygon kayo ang Dios mga kaigsuonan nga sa mga tao nga nahimong kabahin aron ang buluhaton sa Ginoo mudako, mapagaan, ug ang Dios nga gialagaran nato nakakita sa tanan, ug siya nga Dios nga mubalos umuganti sumala sa iyang mga pulong. Ikaw ug ako gimonitor sa Dios. Sumala sa sulat ni Jeremias kapitulo 17 versikulo 10. Ang imong hunahuna ug akong hunahuna ug ang akong kasing-kasing ug ang imong kasing-kasing ginaususi sa Dios, ug ang tanan natong gibuhat mga binuhatan o giunsa nato pagkinabuhi ang atong kaugalingon mga kaigsuonan kos Ginoo ginamonitor na sa Dios. Kay diha mo ganti ang Dios, diha mo sukli ang Dios, diha mo balos ang Dios. Ako mga pagdasig, samtang buhi pa ta, samtang may kusog pa, desisyon ta alang sa kahimayaan sa Dios. Kaya tuata, adto ta mo atubang sa Dios, adto ta mo atubang sa Dios, ug wala tay lain nga padulngan kundili ang Dios. Mga kaigsuonan kos Ginoo, dalaygon ang Dios sa matagusa. Dunay mga mensahe nga angay natong tagaan og pagtagad. Angay nato nga hatagan og pagtagad sa ato nga panag-uban. Siguro dili lang siguro ko mutaas pakig-uban sa atong programa sa pagkakaron tungod kay gikinahanglan nako ang pagpahuway. Dunay gyud mga panahon mga kaigsuonan nga ang atong lawas na kinahanglag pahuway. Og
Doon naging mga panahon nga giingon sa Biblia nga magsigi na lang yung pahuway. Maubitaw na niingon ang Biblia mga kaigsuonan diha sa Ecclesiastes Kapitulo 12. Hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Sa dili pa mo abot ang mga adlaw o panahon nga moingon ka, wala ako malipay. Mga igsuon, mo abot yun ang panahon nga ikaw ug ako matigulang. Ang pulong tigulang mga kaigsuonan nagpakita na nga wala na'y mahimo, wala na'y mabuhat gawas lamang sa pagpaabot sa panahon nga kuhaon sa Dios. Kay matud pa sa gipakita sa kahimtang sa usa ka tigulang, sa gipakita sa Biblia sa kahimtang sa usa ka tigulang nga matud pa lain na ang mubakos, lain na ang musinina, lain na ang muilis o lain na ang mualsa. Mao na nga mintras makahimo pata, mintras makabuhat pata mga kaigsuonan, buhaton nato ang mga buhat nga mahimaya ang Dios, malipay ang Dios. Usa niini ang pagbuhat og maayo og pagtinabangay. Mga igsuon kus Ginoo, ang usa ka tawo nga naghatag og luna o dapit aron tukuran og simbahan, mga kaigsuonan, nakit-an kini sa Dios. Nalipay ang Dios nga nagsud-ong niini. Ang Dios nga nakakita mga kaigsuonan sa tao o sa matag usa nato kinabuhi nga doon na tay gihimo mga kaigsuonan sa matag karon og unya nga doon na tay gihimo mga kaigsuonan alang sa kaymayaan sa Dios. Inighimo, inigbuhat, inigdesisyon nato ana, automatic nga dunay buhaton usab ang Dios. Nag-andam ang Dios og ganti sumala sa atong gihimo. Kung nagbuhat kag maayo, nag-andam ang Dios og ganti nga makapalipay usab nimo sa panahon nga mobalik na ang Ginoo. Pagkaninduta mga kaigsuonan kon sa atong pagpuyos kalibutan daghan kay tang nabuhat nga maayo nga naghatod og pagdaig sa Dios, naghatag og mga pagpasidungog sa Dios. Mga kaigsuonan kos Ginoo, mahimong excited kaayo ka mga kaigsuonan kay ang Dios mo pabati manimo nga excited siya nga makakita kanimo sa panahon nga mobalik na ang Ginoo. Mga igsuon, sa ako nang gikaingon, musugod ko dayon sa paghatag og panahon sa pagtagad sa pulong sa Ginoo. Diha sa unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 1 hangtod sa versikulo 11. Unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 1 hangtod sa versikulo 11. Mga kaigsuonan, ingon sa dinhi, kung usa kaninyo agrabyado sa iyang igsuon, nganong modangop man siya sa maghukom nga dili magtotoo ug dili hinuon kini ipahusay sa simbahan? Wala ba kamo masayod nga ang balaang katawhan sa Dios maoy maghukom sa kalibutan? Ug kun kamo maoy maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa mga ginagmay nga pagpanagsumpaki? Wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Unsa pa kaha sa mga butang niining kinabuhia? Kun mahitabo ang mga butang nga sama ni ana, inyo ba kining ipahusay sa mga tao nga dili sakop sa simbahan? Angay kamong maulaw, ngano? Wala ba'y maalamon kaninyo nga makahusay sa inyong kasungian? Apan nagkihaay hinuon kamo o nagpahusay sa maghukom nga dili magtotoo. Ang inyong paghiay nagpaila nga napakyas gayud kamo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Apan kamo na hinuon ang nanglupig ug nanikas bisan gani sa kaigsuonan. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpanglimbong kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimbag mga Dios-Dios o mga manandapaw o nakikilawas sa isig kalalaki o isig kababay o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balao dili makasulod sa gingharian sa langit. Ang pipila kaninyo sama gayo di anak kani adto, apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala
o gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Kristo o pinaagi sa atong Dios. Mga kaigsuonan, dalaygon kaayo ang Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Ako ning ipadayon minaw sa tag-awit makalangit. Awiton ko ang awit sa pagdaing, ipataas ang ngalan mo. Kay ikaw, kay ikaw, kay ikaw ang among Ginoo. Pasalamatan ka sa tanang nabuhat nimo. Halaran ka sa mga pagdaing, sulodin ka po. Okay no, salamat sa atong buhi nga Dios. Ato ang gipatilinghugan ang pulong sa Dios diha sa unang Korinto kapitulo 6 nga naghiskot baruka sa mga igsuon. Sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo, ato ang madunggan og nabati nato ang pipila ka mga problema, mga kaigsuonan sa atong isig ka magtotoo, mahitungod sa kasungian, mga bingkil-bingkil, adunay mga kasungian mahitungod sa relasyon, sa pagpuyo, adunay mga kasungian, mga kaigsuonan mahitungod sa mga butang, mahitungod sa pagtuo, mahitungod sa mga prinsipyo o sa mga doktrina, mga butang nga dili dapat isalig sa mga taong dili magtotoo. Mga kaigsuonan, dunay madungga nato nga kaniadto pa lang, mga kaigsuonan, nga ang mga tao nga nagtuo kanang nagpahusay sa barangay mahitungod sa pagpuyo, mahitungod sa relasyon, mahitungod sa mga butang, og maghisgot tag relasyon na ay mga tao nga nagpahusay sa barangay, nagpahusay sa abogado, tungod kay wala magkasinabtanay ang pagpuyo nga managtiayon nga ning sangko sa panagbulag, o kay tao man, mga kaigsuonan, nangita pod og tao, og niabot ang panahon, mga kaigsuonan, nga ni desisyon nga magpaanol ang uban, magpa-divorce. Kung ari ka sa ubang mga nasod sa gawa sa Pilipinas, doon naman sila'y mga divorce, o diri sa Pilipinas doon ay annulment. O atubangan sa Dios, mga kaigsuonan, doon ay gipaabot si Moses apan dili kabuton sa Dios, nga ang tao nga wala na makagusto sa iyang asawa, kinahanglan maghimo siyag sulat agig pagpikigbulag o pakigbulag siyang asawa, o dili kini kabuton sa Dios matud pa sa diskusyon sa atong Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan, ming klaro sa tin-aw nga tubag matud pa sa usa ka pangutana sa usa ka presiyo magtutudlo sa balaod, ngano man kuno si Moses nga naghatag og nagtugot man og sulat sa panagbulag. Miingon ang Dios nga atong Ginoo nga si Ginoong Hesus nga apan dili kini ang sinugdanan, dili kini ang pagbuot sa Dios. Gitugot lamang ni Moses nga magsulat, ang tao nga wala kagusto sa iyang asawa magsulat og sulat sa panagbulag, matud pa ni Ginoong Hesus tungod kay gahi man kayo ulo, gahi kayo og ulo ang mga tao. Dunay mga klaro nga sulat diha sa Biblia nga kinahanglan dili gayud manapaw, apan dunay mga tao, mga kaigsuonan, nga muhimo gyapon og pagpanapaw. Gani, mga kaigsuonan, dunay mga pangutana diri sa ako ang messenger, mga kaigsuonan. Ako aning bagabasahon diri. Ako ni nga tagaan og pagtaga, dili lang nako nganlan. Ingon siya dinhi, mga kaigsuonan, nga hello Pastor Gideon, nangutana lang ko na ami kauban karon sa simbahan nga minyo sa una, ug gikasal sila diha gyud sa among simbahan, ug naay anak, tapos gibiyaan siya sa iyang asawa kay ni abroad man. Nakita
nakakitag maglaing lalaki iyang asawa, tapos karon ang ihang bana na minyo pod og single mom. Unya nangalagad man pastor, naa kauban namo karon og naa silay anak isa. Fitful man pod pastor. Akong pangutana pastor, dili ba sila dawaton sa Ginoo sa ilang sitwasyon nga nangalagad man sila pastor? Wa ko kabalo kung giistoryaan ba sila sa among pastor. Pila na mi katuig kauban simbahan. Salamat sa pagbasa o pagpasabot. Dinhi atong nadungog mga kaigsunan nga adunay mga problema ang uban natong mga kaigsunan. Adunay mga problema ang uban natong mga kaigsunan diha sa pagtuo mahitungod sa relasyon. Ang uban miduol og abogado aron matagaag solusyon ang ilahang pagpuyo. Diri sa kalibutan sa pagtuo na solusyonan apan sa tubangan sa Dios ning dugang hinuon ang tunglo ug ang problema kung inana ang sitwasyon sa tao nga nagtuo sa Dios. Mga igsuon, nangutana ang atong igsuon nga matod pa sa iyahang mensahe, dawaton ba kuno sila sa Dios kay faithful man lagi. Sa unsa ba nga kita matinud-anon? Pinaagi labang ba sa paghataw ikanapulo? Pinaagi lang ba sa paghalad sa kwarta? Butang nga dili makaayo mga kaigsunan sa tao nga wala magkinabuhi sa pagtulon-an ni Kristo? Sultihan ko kamo mga kaigsuonan sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga gibilin diha sa balang kasulatan nga ang Dios wala maghulat sa halad sa mga wala maghulat ang Dios og mga halad nga mga mananap kwarta sa lapi nga gikan sa tao nga wala mo sunod sa iyang mga sugo ug pagtulon-an. Wala maghulat, wala manginahanglan ang Dios og kwarta. Wala manginahanglan ang Dios og ikanapulo og halad sa mga tao nga wala maginabuhi sa pulong sa Dios. Iya pangutana mga kaigsunan nga matod pa dawaton ba kaha sila sa Dios. Doon ako'y basahon nga bersikulo og maghatag ni nato og katin-awan sa atong panag-uban sa paghatag og tubag sa usa ka pangutana kung dawaton ba sila sa Dios kay sige man sila simba unya matinud-anon kumbaga diha sa bulwaton og sa mga pamaagi kuno sa Dios diha sa simbahan. Lamang ang iyang kapuyo dili gyud na sila magminyo pag-usap kay di man gyud mahitabong magminyo ang dunay kanang gikasal na. Doon ako'y basahon diha sa unang Korinto Kapitulo 7. Mudiritso lang ko mga kaigsuonan sa Kapitulo 7. Kay ang Kapitulo 5, Kapitulo 6, Kapitulo 7 sa unang Korinto naghisgot na mahitungod sa relasyon o sa pagpuyo sa tao ingon nga magtotoo at tubangan sa Ginoo. Mga igsuon, ingon diri si Apostol Pablo, ako rining basahon karon hisgutan nato katong mga utang nga inyong gisulat kanako. Maayo alang sa usa ka tawo nga dili magminyo apan aron paglikay sa pagpakighilawas gawas sa kaminyoon kinahanglan ang lalaki mga asawa ug babae ug mamana. Kinahanglan ang babae mao'y mamana ug ang lalaki mga asawa, dili kay lalaki to lalaki. Ang lalaki kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan ingon nga bana ug ang babae kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan ingon nga asawa. Ang asawa dili mao'y magbuot sa iyang lawas kundi ang bana ug ang bana usab dili magbuot sa iyang lawas kundi ang asawa. Ayaw ihikaw ang inyong kaugalingon sa usag-usa ko nagkasabot kamo sa pagbuhat niini sulod sa mubong panahon aron magamit ninyo ang inyong panahon alang sa pag-ampo. Apan pagkatapos niini makabuhat kamo sa naandan ingon nga magtiayon aron dili kamo madaog sa pagtintal ni Satanas gubikan sa kakulang sa pagpugong sa kaugalingon. Sa munang kinahanglan gyud nga ang magtiayon kinahanglan magkuyog, magdunga, mag-uban, dili kay magtiayon mga kaigsuonan humagkasal maglagyo hinuon. Mauna nga ang uban bag-ong kasal magbulag tungod kay naglagyo sila, uhaw sila sa usag-usa, nagpangita sila sa usag-usa unya kay lagyo man lagi dili man nila matagbo ang ilahang gikinahanglan sa usag-usa. Mauna nga dali silang matintal ni Satanas. Mauna ay nahitabo sa problema sa ato ang
sa kaila sa iyang igsuon, sa ato ang igsuon, or kauban kauban nga nagsimba sa atong igsuon nga naghatod diri og pangutana nga matud pa iyang kauban gibulagan siyang asawa kay ni abroad og ang iyang asawa tuwas abroad nangita pug laing lalaki ug siya pod nga lalaki mga kaigsuonan nangasawa pod og single mom unya nakaanak pa gyud sila usa unya matinud-anon kumbaga og matud pa sa iyang pangutana nga dawaton ba sila sa Dios kung ipangutanan ni sa ato ang mga sa ato ang balaod diri sa kalibutan mga kaigsuonan moingon gyud na nga gugma ang Dios, grasya ang Dios, mapasayloon ang Dios labi na kung adto nimo ipangutana ipangonsulta sa abogado labi na kung naa kay kwarta mga kaigsuonan ko sa Ginoo mo na nga niingon si Pablo nga nung adto mamo magpahusay sa mga dili magtotoo wala bay tao nga gitagaag kaalam diha sa inyuhang kinabuhi naamoy kaalam nganong to adto mamo magpahusay muna nga bliss kaayo ta diri sa atong programa mga kaigsuonan nga dunay nagpangonsulta dunay nangonsulta diri nga mahitungod sa kahimtang o relasyon sa ato ang igsuon nga iyang kauban diha sa simbahan. Bersikulo 6 niingon dinhi gisulti ko kini dili ingon nga usa ka sugo kundi usa ka pagtugot. Maayo unta kon kamo tanan sama pa kanako apan ang usag-usa gihatagan sa Dios sa iyang kaugalingong hiyas ang usa kining hiyasa og ang usa lahi usab. Ingnon ko kamo nga mga dili minyo o kamong mga byuda nga maayo kaninyo ang pagpabiling mag-inusara sama kanako. So dinhi gipakita giklaro ni Pablo nga nag-inusara usab siya. Ingon siya nga apan kon dili kamo makapugong sa inyong kaugalingon pagminyo kamo kay maayo pa ang pagminyo kaysa masunog sa kaibog. So diha giklaro mga kaigsuonan dili gyud lagi maayo nga ang usa ka magtotoo o usa ka Kristohanon kung ikaw nagtuo ka nga dunay Dios ang imong kinabuhi nagtuo ka nga dunay Dios Ginoo ang imong kinabuhi dili maayo nga mapuno ta sa kaibog ug maghari ang kaibog sa Old Testament mga kaigsuonan sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 17 giklaro na dito nga ang tanang katawhan sa Dios gibawalan gyud sa pagpangibog kay ang pagpangibog usa na kayawi sa kalisod daghan kayo mga tao nga nagkalisod ang hinungdan tungod kay maibugon daling makakita og mga buta nga dili nila gikinahanglan apan tungod kay naibog man lagi naibog sa motor naibog sa sakyanan naibog sa cellphone giagwanta ang pagpangutang ning kuha dayon og cellphone nga inutang mao nang nagkalisod unya mangayog panalangin sa Dios para ibayad sa utang unya naa naman po'y gikaibgan mangutang na sad unya mangayo na sad og panalangin sa Dios ang mahitabo mga kaigsuonan dili nila mahalaran ang Dios gani maglisod gani sila sa paghatag sa iya sa Dios ang mahitabo ana mga kaigsuonan mosamot og kalisod ang tao ug ang tao nga sama ni ana makaluluoy nganuman dili sila makasabot sa pamaagi sa Dios mohinungdan dunay mga tao nga magsigig reklamo sa Dios Kristohanon naman ko nganong lisod man Kristohanon man ko nganong inani man ang kahimtang dili na sila kasabot wala na nila makuha ang mga rason nganong inana ang ilang sitwasyon ayaw tuguti nga usa ka ni ini dapat ikaw nga Kristohanon ikaw nga magtotoo na akay pinasahing kaalam gikan sa Dios miingon din mga kaigsuonan nga ang usa ka dalaga ang usa ka tao kinahanglan magkapugong pero kung dili gayon makapugong kinahanglan magminyo aron dili masunog sa kaibog ang kaibog mga kaigsuonan sako nang gikaingon usa ni kayawi sa kalisod mahinungdan ang Dios nagdili na og mga sugo nga ikaw ug ako kinahanglan dili gayud ta maibogon si Apostol Pablo mga kaigsuonan nagsulat diha sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 5 nag-ingon busa patya ninyo ang tawhanong kaibog
Kay ang tawhanong kaibog mga kaigsunan walay lain nga mahatag kundi ang kalisod. Siguro nganong naay kalisod tungod yun na sa kaibog. Kabantay mo bisag wala pa ikapalit og motor, mukuha ra gyud motor. Bahalag walay tarong kaon basta kay dunay motor. Nga pwede ra maunta mabuhi nga way motor. Kabantay mo nga daghan kaayong mangutang aron naa kay cellphone. Aron na ay ikapakita nga kunuhay naa. Kung maibugon ka sa mga selebrasyon, kabantay mo mga kaigsunan, kung maibugon ang tao sa selebrasyon, naibog ang tao sa iyahang isig katao siyang kaila nga magsigig celebrar, pag birthday, maglitson, mag anniversary, maglitson, magpakaon, naay mga selebrasyon mga kaigsuonan, unya kay naibog lagi mangutang po dayon para gyud na ikapakaon na apo ikalitson. Unya sa usa ka balay pila ka buok nagpuyo, ang bana, ang asawa, kung naay mga anak, for example naay 7 ka mga anak, unya pila na tanan, 7 ka mga anak plus inahan plus amahan, siyam silang tanan, siyam sila nga birthdayhanan sa usa ka tuig mga kaigsunan. Unya inig birthday, inig naapag yun anniversary, naapag yun church anniversary, naapag Thanksgiving, naapag yun wedding anniversary mga kaigsunan. Unya magpakaon, maglitson, unya inutang. Ang mahitabo ana mga kaigsunan, muhari ang kalisod, muhari ang kanang kalibog. Kaya nga naman di man mahitabo nga mangutang ka nga way maningil. Kay kon mangutang sad ka nga dili mo bayad, ang giingon sa Biblia lupig pay dauta daw sama ra kas dautan. Kay ang tao nga dili mo bayad og utang dautan. Dautan ang tao nga dili mo bayad og utang. Mao na nga ikaw ug ako gidid-an gyud ta sa Ginoo sa pagpangibog. Gidid-an gyud ta sa Ginoo sa pagpangibog. Kay usa sa mga rason nganong ang tao dili kontento ug walay katagbawan kung muhari na ang tawhanong kaibog sa iyang kaugalingon. Unya ang tao nga maibugon dili gyud na pud siya kahatag sa iya sa Dios. Dili siya mahimong matinud-anon sa Dios. Mao na nga bawal ang pagpangibog. Nganong niahat ang tao nga manarbaho tungod kay naay kaibog. Bag-ong minyo, bag-ong kasal, ni nagkalagyo, unya unsa may rason nganong magpakasal, nganong magminyo, unsa may mga saad dito sa altar sa kaminyoon, sa kasakit, sa kalipay, sa kalisod ug sa kaharuhay, mag-inunungay, but ipasabot, mag-uban kanunay, apan asa naman na ron. Mao na nga natintal pag abroad nakitaglaing lalaki ang babae, unya kay nakaanak sad, ang nahitabo mga kaigsuonan ang lalaki sad nangita pog babae og nakakitag single man nakaanak pod, unya nangalagad pod sa Ginoo, unya niabot diri ang pangutana. Salamat ta sa Ginoo nga diri ni abot ang pangutana o pagpangonsulta mahitungod ni ining klase nga kahimtang sa pagpuyo ingon nga na ay pagtuo sa Dios. Kay kung adto ni ipangutana dito sa abogado o sa mga tao nga wala diha sa Ginoo, ingnon ramanta nga ang Ginoo maluluyon, ang Ginoo mahigugmaon, ang Ginoo mapasayloon, ang Ginoo ang kaluwasan, grasya. Mao na nga diri sa programa mga kaigsunan gipisa-pisa sa bersikulo 10 niingon alang sa mga minyo. Okay, alang sa mga minyo, paminaw mo diha, mapababae man ka, mapalalaki man ka, paminaw mo. Apil sa ko nga maminaw ni ini kay doon ako'y asawa, doon ako'y mga anak. Alang sa mga minyo,
aduna ako'y usa ka sugo nga dili akong kaugalingon kun dili iya sa Dios. Kini gi-address ni Pablo o giklaro nga kining maong sugo dili gikan niya kun dili gikan sa Ginoo. Dili pod gikan ni Moses o dili pod gikan sa mga propeta kun dili gikan sa Dios. Ang babae minyo kinahanglan dili mubulag sa iyang bana. Kinahanglan gyud ang pulong gikinahanglan maapiki maglisod, kinahanglan barugan nga dili gyud mubulag ang babae sa iyang bana. Kung mubulag siya, kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab o kaha makig-uli siya sa iyang bana o ang bana kinahanglan nga dili makigbulag siyang asawa. Kini usa ka sugo gyud sa Ginoo. Unya ang tinuod nga naa sa Ginoo mutuman gyud sa sugo sa Ginoo. Dili kay naatas Ginoo niya ang ato ang sugo sa atong kaugalingon mo'y tumanon. Dili man na maoy taong matinud-anon. Ang taong faithful, ang taong matinud-anon, ang sugo sa Dios maoy gituman dili ang sugo sa kaugalingon. Nganuman usa sa mga gi-require ni Ginoong Hesus alang sa tinuod nga mga tinun-an, kinahanglan did-an nato ang atong kaugalingon. Mateo 16:24, Lucas 9:23, giklaro gyud diha nga miingon si Jesus, bisan kinsa katong gustong mahimong akong tinunan, kinahanglan did-an niya ang iyang kaugalingon ug magpas-an siya sa iyang krus ug mosunod siya kanako taga-adlaw. Dini giklaro mga kaigsuonan nga wala gyud tatuguti, wala gyud tagaig lisensya ug authority ang tao nga magtotoo nga mubulag sa ihang bana og sa iyang asawa. Ingon dinhi sa 12, ingnon ko ang uban, bisag wala ako sugua sa Ginoo niini. Kung ang usa ka bana nga magtotoo may asawa nga dili magtotoo og miuyon ang maong babae sa pagpakigtipon kaniya, kinahanglan nga ang lalaki dili makigbulag kaniya. Kung ang asawa magtotoo apan ang bana dili unya miuyon ang iyang bana sa pagpakigtipon kaniya, kinahanglan nga dili makigbulag ang iyang asawa sa maong bana. Kaya ang bana nga dili magtotoo gidawat sa Dios pinaagi sa pagig-usa ngadto sa iyang asawa ug ang iyang asawa nga dili magtotoo gidawat sa Dios pinaagi sa iyang pakigiusa ngadto sa iyang Kristohanon nga bana. Kung dili pa ingon niini mahisama unta ang ilang mga anak sa mga anak nga dili magtotoo, apan ni anang kahimtanga gidawat sila sa Dios. Apan kon ang dili magtotoo buot mo bulag sa iyang kapikas nga Kristohanon, tuguti siya sa ingon ni ana ang kapikas nga magtotoo, bana man o asawa, wala nay kabilingan kay ang Dios nagtawag kaninyo sa pagpuyo nga malinawon. Asawa nga Kristohanon unsaon man nimo pagsiguro nga maluwas nimo ang imong bana, o ang banang Kristohanon unsaon man nimo pagsiguro nga maluwas nimo ang imong asawa. Gisundan dayon ni Apostol Pablo pagsulat pagkinabuhi sumala sa pagtawag sa Dios kaninyo. Ingon siya dinhi, kinahanglan nga ang usa magkinabuhi sumala sa gihatag sa Dios kaniya. Ang iyang kahimtang sa dihang gitawag siya sa Dios, mao kini ang akong gitudlo sa tanang simbahan. Kung ang usa ka taong ako na ni ipadayon mga kaigsuonan kani nga minsay inig-abot na nato sa Kapitulo 7. Diha giklaro mga kaigsuonan nga wala gyud tuguti, wala itugot sa Dios nga ang taong minyo makigbulag sa iyang asawa o sa iyang bana. Kung makigbulag, kinahanglan dili mangita og lain. Kay kung mangita og lain, naa na siya sa pagpanapaw. Pangutana, dawaton ba siya sa Dios? Dawaton ba ang iyang mga sakripisyo? Mga igsuon ko sa Ginoo, dunay mensahe ang atong Ginoong Hesus. Mingon siya nga kung diha kaninyo kung may usa ka tawo nga kung maghatod kamo og halad ngadto sa Dios, unya sa diha nga didto na kamo salaran, nahinumduman ninyo nga dunay moy kabikil, ayaw una mo paghalad. Ibilin usa ang inyong halad o pakig-uli una. Human ka makig-uli,
baliki ang imong halad o ipadayon ang imong paghalad ngadto sa Dios. Nganong inana man ang pagtudlo ni Hesus? Nganong dili man ihaladaan isa makig-uli? Kabalo man gyud ta mga kaigsuonan ang Dios nga atong gilagaran balaan. Kabalo gyud ta nga ang Dios nga atong gilagaran hostesya. But ipasabot kung unsay atong gibuhat ato gyud ang anihon. Kabalo gyud ta mga kaigsuonan gikan sa karaang panahon, karaang kasabutan hangtod sa bag-ong kasabutan, dili mudawat ang Dios og halad nga dunay apan, dunay sami, but ipasabot hugaw. Kung ang halad limpyo ug ang naghalad hugaw, kung imong tan-awon mga kaigsuonan sa karaang kasabutan Old Testament, kung ang halad limpyo unya gunitan sa tao nga dili limpyo, ang halad nga limpyo mahimong mahugaw. Kung ikaw limpyo mugunit kas hugaw, mahimo kang hugaw. Mao hinungdan kinahanglan ang halad limpyo ug ikaw sad nga muhalad limpyo. Kay kung dili gani limpyo ang muhalad sa butang nga limpyo, igsuon ko sa Ginoo dili gyud na dawaton sa Ginoo. Mao hinungdan miingon si Jesus nga ayaw una mo paghalad. Kay ngano man hugaw ang tao nga muhalad kung dunay gikabikil, dunay kanang gidumtan. Dili maayo nga mualagan ka nga muhalad ka sa Dios nga duna kay gidumtan. Unsa pa kaha kung mananapaw ka? Ang problema mga kaigsuonan, daghan kaayong mga tao nga kuno nag-alagad sa Dios pero ang gituman ang ilang kaugalingon wa gani mutuman sa ilang konsensya. Pwede ba ni siya? Mga igsuon ko sa Ginoo, dapat kung naa kay pagtuos Ginoo, tuhi ang pamaagis Ginoo. Kung naa kay pagtuo nga dunay Dios ang imong kinabuhi, kung naa kay pagtuo nga dunay Ginoo ang imong kinabuhi, sunda ang mensahe sa Dios, sunda ang mensahe sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw himuig mensahe ang Dios aron mutuo ang mga tao nga okira ang Dios, grasya ang Dios, mapasayloon ang Dios. Kay daghan kay mga pastor ang mga tao nga lipin-lipin, mga tao nga sigig panapaw, gigamit ras buluhaton sa Dios. Unsa may moabot sa imong kinabuhi kung inana ang imong sitwasyon? Panalangin ba? Dili panalangin. Ang tao nga walay panalangin, tao nga wala magsunod sa mensahe sa Dios. Pero ang tao nga nagsunod sa mensahe sa Dios, puno sa panalangin. Giklaro diya sa balang kasulatan mga kaigsuonan, ang pagpanapaw usa ka sala nga makapa-impierno. Dili gyud makapalangit. Ang mga mananapaw dili gyud malangit. Kung dili malangit ang mananapaw, unya mo ingon ta nga kana naghalad na sila o kira na mapasayloon ang Ginoo, makasabot ra ang Ginoo sa ilang sitwasyon. Kinsa maday mo sabot, ang Ginoo or kita? Mga igsuon, mangutana kuno ko sa imong pagpangalagad og Dios, kinsa may dapat mo sabot? Ikaw ba or ang Dios? Mga igsuon, dapat makadesisyon ka. Dapat kana bitang mubarog ka. Kay kung moingon ka nga ang Ginoo ray mo sabot, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ambot lang nimo kung maka-smile ba ka kung moatubang na kas Ginoo. Di ba kaha ka moingon nga Ginoo kung mauna padto as Pastor Gideon sa mua kay aron magwali.
Daghan kayo mga simbahan nga ang ilang gigamit sa worship team nagpuyo-puyo. Usa ba ka niini? Daghan kayong mga nagpagamit diha sa simbahan nagpuyo-puyo, ang uban diha nagkabit-kabit. Kay nga naman dili puta ngay matingala kay gipadayag sa Dios ang mga kahimtang sa ubang mga simbahan. Sa ako nang gikaingon diha sa libros gipadayag, adunay 7 ka klaseng simbahan. Adunay simbahan diha nga ang ilahang mga sakop sa simbahan wala nila review ka, nagpatuyang rahinoon sa buhat nga malaway na ay pakikilawas. Gani sa simbahan sa Corinto naa gani ina-ina nga nagpuyo ra, unya diha pagyud nagpuyo sa simbahan. Naa pagyoy pakikilawas diha, pananapaw, naay pagpanapaw. Maubitaw ng si Apostol Pablo, may isugon siya nga naghimo og sulat alang sa Corinto. Unsa may sulat ni Apostol Pablo alang sa Corinto nga atong gibasa kaganina diha sa bersikulo 9 sa kapitulo 6 sa unang Corinto. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong, ayaw pailad sa pagtuo nga makasabot ra ang Ginoo. Pastor Gideon, sure ka nga ang Dios ang Dios nay mosabot nimo? Kung ikaw pa ay naa sa Sodoma o sa Gomora, maingon makasabot ra gyud ang Ginoo kay siya ra goy buhat sa tanang tao god. Makasabot ra gyud na ang Ginoo. Maluluyon gud siya, mahigugmaon gud siya, nya puno pa gyud sa grasya. Unsa man ni ay grasya? Kabalo ba ka sa taong na ay grasya o gigrasyahan sa Dios? Ang tao nga nakadawat sa grasya, tao nga nakatkaton, tao nga nagpatudlo. Kay ang grasya mga kaigsuonan, mauni wala masabtis kadaghanan. Ang grasya alang sa uban mura ba og pinasagdan ra sila? Mura gipa-spoil bitaw sila. Nga alang sa uban ang grasya mura ba og gitugutan na sila sa tanan. Importante ilahang tuuhan nga ang ilang gibuhat pagpasidungog sa Dios. Mao man ay pagsabot sa uban mahitungod sa grasya, kana bang mura ba gitugutan na sila sa tanan nga pwede nilang buhaton kay niabot na ang grasya. Ang grasya mga kaigsuonan mas istrikto pa kaysa balaod. Ang grasya nga naa kang Kristo Jesus, hinumdumi ang grasya sa Dios nga naa kang Kristo Jesus istrikto pa kaysa balaod. Unsa may naa kang Kristo? Ang grasya. Unsa may grasya? Naa diha ang mga pagtulunan. Nganong miiyon kong istrikto pa kaysa balaod? Wala ba mo makabasa sa giingon ni Ginoong Hesus kaniadto? Kon ang lalaki modulog sa babae nga dili ni asawa, nakapanapaw, apan karon sultihan ko kamo. Ang lalaki nga magtan-aw sa babae, tan-aw pa lang, nga maghuna-huna na siya dili mayo. Mura bag iyahan ang gikabayan, mura nag-iyahang gilabdan sa iyang una-una pa lang, nag-imagine na siya. Ang lalaki nga mag-imagine, ngadto sa babae, nakapanapaw na. Pangutana, sa iyang pag-alagad o paghalad sa iyang kinabuhi ug sa tanan nga naa kaniya, dawaton ba sa Dios? Hinumdumi ang Biblia nagsulti nga ang tao nga naghalad hugaw gani, bisag unsa pa na kalimpyo nga halad, mahimo na siyang hugaw. Unya ang Dios balaan, ang Dios matarong, ang Dios hustisya, giklaro sa Biblia nga dili og dili gyud siya modawat og hugaw. Maubitaw nang dito sa langit mga kaigsuonan, giklaro diha sa gipadayag kapitulo 21-27, walay bisan kinsang hugaw nga makasulod sa gingharian sa langit, ibin gani ang imong pag-ampo nga hugaw. Kay daghan kayong mga pag-ampo nga hugaw. Hugaw og hunahuna, hugaw kasing-kasing, hugaw og pagbati. Dili sayon mga kaigsuonan. Ngayon anaon lang nato pagsabot ang pulong sa Dios. Tao ta, Dios ang Dios. Dapat tuuhan nato nga atong gilagaran dili tao. Dios ang atong gilagaran. Dili siya sama sa tao nga pwede ra nimong bayran. Pwede
Pwede ra nimo mga kaigsuonan nga ulog-ulogan kana kung parihan nimong paulog-ulog sad. Ayaw og himua nga ang Dios na imo sabot nimo. Mga kaigsuonan, giklaro dinhi, ayaw pagpalimbong. Mga igsuon ko, ayaw palimbong. Mga pastor, sa ngalan sa Ginoo gihangyo ko kamo, ayaw mo palimbong. Ingon dinhi nga sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw panglimbong kay ang mga taong makihalawason o nagsimba sa mga Diyos o mananapaw, nakikilawa sa isig kalalaki o babae, kawatan hakog o malahubog, tibutang-butang o malapason sa palaod, dili gayud makasulod sa gingharian sa Dios. Unya giklaro ni Apostol Pablo nga ang mga tao des Corinto adunay pipila nga inana ang kinabuhi apan kaniadto ra. Ang problema kon kaniadto ulitaw dalaga ang nanimba, unya nanimba na noon nagpuyo-puyo, unya moingon grasya ang Ginoo. Unsa may imong pagtuo? Maulog-ulogan ra nimo ang Dios? Barok. Akong hangyo ninyo barok. Ayaw ilara ang inyong kaugalingon sa pagtuo makailad mo sa Dios. Ang grasya mga kaigsuonan kos Ginoo alang sa uban mura ba gihatagan sila sa unsay ilang gusto, kay ang kaluwasan grasya dili oy. Ang grasya mga kaigsuonan nga naa kang Kristo istrikto pa kay sa balaod. Ang grasya nagtudlo sa mga pagtulunan ni Kristo. Mga kaigsuonan, naa say pagtulunan. Una diya sa libros Tito kapitulo 2 versikulo 11, gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang tao. Gipadayag, gipakita, gipasinati. Ang grasya sa Dios wala ililong. Ang grasya sa Dios wala gisekreto. Ang grasya sa Dios gipadayag. Imo bang nakita? Imo bang nasabtan ang grasya sa Dios? O kining grasya sa Dios naa kang Kristo, naa diha ang mga pagtulunan ni Kristo Hesus. Ingon sa dinhi, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan. Ikaw ug ako gitudloan ta sa pagkinabuhing dautan. Unya mo ingon ta nga gidawat sa Dios ang mga naglipin-lipin, ang mga nagpuyo-puyo, ang mga nagkabit-kabit. Doktrina na sa inyong simbahan. Doktrina na sa inyong bulsa. Dili na doktrina diris atong programa, kay ang atong programa ang pulong mo, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Dili ang pulong sa simbahan mo'y kinabuhi nako. Dili ang pulong sa simbahan ang kinabuhi nato, ang pulong sa Dios. Ingon sa dinhi, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan o sa kalibutanong kailibgon. Biyaan lagi ng kalibutanong kailibgon. Biyai. Kay maunay naghatag nimo kalisod. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinuganon sa kaugalingon matarong og Dios non. Kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulang adlaw nga gilauman. Inig padayag na sa himaya sa atong gamanang Dios og mangluluwas nga si Kristo. Mga igsuon, usa sa mga problema sa tao kay kung maigo na gani sa Biblia, mamuligi, masuko, o niya ang kasukan ang mga nagwali. Wako kabalo sa imong kasing-kasing karon. Samtang namati ka, nalain ka nako. Dapat imong kaugalingon maoy imuhang kalainan aron makahinulsol ka. Aron sa ingon tabangan ka sa Dios. Nga mo resulta o panalanginan ka sa Dios. Mga igsuon, dili lang sa relasyon nagkabangi ang tao. Number 1 gyud nga nakiglaban
kana bitawng number 1 nga dapat makilaban ta kanang mudaog gyud ta kining kaibog. Kay ang kaibog makaguba na sa relasyon, sa magtiayon, sa barkada. Ang kaibog makaguba na sa imuhang mga kabtangan. Daghan nga mga naguba nga relasyon sa pamilya, wala nay pagtinagdanay, wala nay pag-inilahanay tungod sa kaibog sa butang, tungod sa kaibog sa kalibutanong kailibgon. Mao na nga gikan pa sa unang panahon hangtod karon, ikaw ug ako did-an na ta nga magbaton og kaibog. Kaya ang tinuod, kung naarag yoy kaibog ang tao sa mga butang, di sa mahimutang. Ang taong dili mahimutang, dili sa malinawon. Ang taong dili malinawon, dili siya kahalad sa Dios. Ang iyahang kinantahan murag simang. Magkanta ang iyahang baba, pero ang hunahuna tuas kalibutan. Mga igsuon, dili na mao ang klase nga gipangita sa Dios. Kay ang gipangita sa Dios katong kasing-kasing nga nahigugma sa Dios, nga may huna-huna nga tinud-anay nga nahigugma sa Dios, nga may pagbati nga mao ang kalag nga nahatag sa Dios. Mao na niingon si Jesus, higugma ang Dios sa tibuok kasing-kasing, sa tibuok kusog, sa tibuok kalag, sa tibuok huna-huna. Dili maayo nga nagampo imong una-una ang imong kasing-kasing nangandoy, napuno day sa kaibog. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, doon na pagoy nangutana nako sa kay niabli magyuta og pangutana, lamang dili nako isulti ang mga ngalan. Dunay nangutana nako, Pastor, ang ako ang anak kanang nabayot man, unya abilidaran ra ba pastor kanang daghan kay siya og mga talento, unya nagpagamit sa simbahan pastor, maibog man siya sa uban nga mga kauban niya sa iyahang grupo pastor, unya dawaton ra na sila sa Dios pastor kay gugma man ang Dios. Mga kaigsuonan, ang gugma sa Dios wala ihatag aron mahimutang spoiled. Ang gugma sa Dios gihatag aron ta makakaton ug mahimong tarong atubangan sa Dios. Kay gihatag sa Dios ang ihang gugma, gipadala niya si Jesus aron ka mutuo, dili aron ang Dios nay mutuo nimo. Dili kay ang Dios nay mosabot nato, kitay mo sabot sa Dios, kitay mo sabot sa gipasabot sa Dios. Dili kay ang Dios nay mosabot sa ato ang buot ipasabot. Dunay pagyoy nangutana Pastor Gideon, unsa mangyoy makatabang nako? Dagahan ang makatabang nimo. Daghang makatabang nako, daghang makatabang nato. Una, pag-ampo. Pero ang number 1 nga makatabang sa tao ang iyang desisyon. For example, unsa may makatabang nimo? Imong desisyon. Imong yung desisyon ang makatabang nimo. Kay ang pag-ampo, mga kaigsuonan, tubago na sa Dios. Pero ang tubag sa Dios nag-agad sa gibuhat sa tao. Si Abraham wala sa ihunong nga mihangyo sa amahan. Amahan, kung makakita kag 40 ka mga matarong sa Sodoma Gomora, imo ba daing laglagon ang Sodoma hangtod niabot og dapo? Mga kaigsuonan, wala laglaga ang tao sa Dios kung ang tao mingsunod sa pamaagi sa Dios. Naluwas ang asawa ni Lot apan kay wala musubay ang asawa ni Lot, wala motuman sa mga sugo o sa mga mensahe nga gikan sa Dios. Nalaglag gihapon ang asawa ni Lot. Siguro
Kung ang usa ka tawo maingon nga naluwas siya pinagi sa pagtuo, apan wala magbuhat sa Dios nga iyang gituhan, ang iharang panabot naluwas, pero ang tinuod nga kahimtang wala maluwas. Ang tinuod mga kaigsuonan mao ni, ang tao kinahanglan mutuo. Una sa tanan mutuo. Mutuo siya nga naay Dios. Sama nga ang tao mutuo nga adunay eskwelahan. Okay. Unsaon man kuno pagkabot ang kaluwasan, ang tinuod yun nga kaluwasan. Ang uban mo ingon nga pagtuo mo dawat luwas na. Mga kaigsuonan, ang gipakita manggod sa Biblia daw sama bitaw sa eskwelahan. Ang eskwelahan mga kaigsuonan, muila nga doon na sila estudyante kung ang usa ka bata magpa-enroll. Apan kung ang usa ka bata magsigig eskwela unya wala di ay ma-enroll, mga kaigsuonan, wala di ay malista dito, mahuman na lang ang tuig, moabot na lang ang graduation, ang bata nga sigig eskwela dili di ay ito makagraduate kay wala man ma-enroll. Maubitaw ng gikan adtong mga panahon na ang mga maestra naagyon na sila'y kana bitawng attendance, i-check yun nila ang mga attendance sa ilahang mga pupils before sila magsugod og klase, kay ang ilang mga grado, ilang mga record nakabase sa gitawag attendance. Unya adlaw-adlaw matagkaron og unya ang mga estudyante mo eskwela naagyo na sila attendance nga nagpakita nga naka-enroll sila. Kay dili man sad mahitabo mga kaigsuonan nga matawagan ka dito sa listahanan o record sa maestro kung wala ka ma-enroll. Mao na nga kinahanglan gyud ang enrollment. Unsa man ang enrollment nga gipakita sa Biblia? Pagtuo lang ba? Daghang mga tao nga nagtuo pero wala ma-enroll. Siguro usa ka nga nagtuo nga dunay Dios. Ang enrollment kana ra bang magsimba na enroll na ka? Kay dunay nagwali sa usa ka haya nga matud pa kining atong igsuon nagsige naman nagsimba. Nakakita naman ko nga nagsimba ni luwas gyud ni. Ingon ang Biblia ayaw paghukom, naghukom lagi. Kitang mga pastor, kami mga pastor, wala mi tagaig authority sa pag-ingon nga katong nangamatay tuan natos langit. Tuan natos kamot ni Abraham. Ang tao nga namatay, ang iyang kalag mauray na sayod. Kung tuwa ba siya kang Abraham? Mga kaigsuonan, dili ta Dios nga nasayod sa tibuok kahimtang sa tao. Gay ta masayod sa una-una sa imong asawa, sa imong una-una sa imong banaw. Gay ka masayod sa imong kasing-kasing sa imong banaw, sa imong asawa. Ang Dios ray nasayod. Ang Dios ray makahukom kung malangit ba ang atong igsuon, maimperno ba. Atong nasayran nga iwali lang nato o ikinabuhi nato ang pulong sa Dios. Mao na nga unsa man ang pamaagi nga gipakita sa Biblia. Mga kaigsuonan, kung mutuo ka nga na eskwelahan, dapat magpa-enroll ka. Kung mutuo ka nga dunay Hesukristo, dapat magpa-enroll ka. Unsa man nga klase nga enrollment? Maingon ba nga pagtuo lang pastor na enroll na ka? Ang gipakita ni Ginoong Hesus dili inanay. Kung imong basahon ang gisugo ni ang pagsugo ni Ginoong Hesus sa iyang mga apostoles sa unang niya mga tinun-an sa Mateo kapitulo 28, sugod og 16 man siguro na. Mateo 28 katapusang kapitulo 28. 16 ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea dito sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. Og sa ilahang pagkakita kaniya gisimba niya siya apan ang pipila kaniya naay pagduha-duha. Grabe no?
Nagduha-duha pa nga nakakita na silag milagro. Nakita na nila si Ginoong Hesus na apagyoy pagduha-duha. Unya, miduol si Hesus umiingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta, ug tungod niining authority ug gahom, sa inyong pagpanglakaw himua ang akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unya unsay sunod, og tudloi sila sa tanan nga akong isugo kaninyo. So dihagi klaro mga kaigsunan ang sit up, ang hanay dapat atong buhaton, og dapat nga buhaton sa tao aron masakop siya ingon nga mga tinun-an og mga magtotoo, mga sumusunod ni Kristo. Una, sa dihang mutuo ka ni Jesus Christ, kay ang pagtuo gisangyawan ka gikana sa pulong nakadungog ka sa pulong sa Dios. Ang pagtuo gikan sa mga pulong pagpaminaw. Ang pulong pagpaminaw nagpakita nga dunay nagwali. Kung naay nagwali sa imong kinabuhi, tuuhan nimo ang giwali. Unang mensahe sa pagwali, hinulsol. Di man sad ka makahinulsol kung dili ka mutuo. Sumutuo ka, unya maghinulsol ka, o magpabunyag ka, magpabautismo ka. Isa pa katudluan, diha sa pagpabautismo, diha gipakita sa Biblia nga diha ka ma-enroll. Mao bitaw nang inig bautismo, muingon ang usa ka alagad sa Ginoo nga magbautismo, ilista kining iyang ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Ilista, i-enroll diha sa libro sa kinabuhi. Unya, unsa may giingon ni Jesus, og tudloi sila sa tanan nga akong isugo kaninyo. Isa sila tudluan, isa sila klasihan sa mga pagtulunan ni Jesus. Kay ngano man, aron masayod sila sa mga plano sa Dios, sa mga pamaagi sa Dios, sa mga saad sa Dios. Daghan kaayong masayran sa tao nga magpatudlo sa pulong sa Dios. Kinsa man ang angayang tudluan, katong na-enroll, katong nagpabautismo. Mao na niingon, kay ngano man angayan man tudluan ang taong nagpabautismo, kay moabot man kaniya ang kapasayloan. Mahinlo man siya, niya moabot dayon ang saad sa Dios nga maong balang espiritu. O niya madinawato naman siya. Maubitaw nang ang pamaagi sa gipakita sa Biblia, kinahanglan ang tao mutuo, maghinulsol o magpabautismo. Kay si Juan mibalibad unta sa dihang nagpabautismo si Jesus. Ingon si Juan, dili ako dapat mo bautismo nimo, ako ang angay nimong bautismoan. Apan nganong ako na may bautismo nimo? Sagdi lang Juan, kay pinaagi ani Juan, makatuman ta sa tanang sugo sa Dios, sa akong Amahan. Diha sa pagpabautismo, mga kaigsunan, dunay dakong kalabutan ang pulong pagpabunyag or ang pagpabautismo sa imuhang pagtuo sa Ginoo. Pero dili sa paagi sa bautismo sa doktrina sa simbahan. Kay naamay bautismo, ang bautismo manggod mga kaigsunan, giabusaran manggod ni mga leader sa simbahan. Giun sa pag-abusar, gihimo nilang membership. Maunang na ay mga simbahan nga kung gibautismohan ka sa laing simbahan o niya mubalhin ka sa ilang simbahan, dili unuran tong imong bautismo, kinahanglan bautismohan ka usab aron mahimo kang sakop og membro sa ilahang iglesia. Abusaran man gud kining bautismo. Mauna nga kana bitaw gihimong membership. Ang gipakita sa bautismo mga kaigsunan aron ang tawo mahimong tinun-an ni Jesus Christ. Wala gid mo ingon si Jesus panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw ang mayong balita, sangyawi sila unya tudloi sila dayong bautismohi sila. Isa nato sila tudloan
aw isa nato sila tudloan, ato una silang bautismuhan. Mao ba ni nakit-an sa atong matag simbahan? Mao ba ni nakit-an nato sa mga pastor nga nagsangyaw sa pulong sa Dios? Dili tanan. Dili tanan inana ang gibuhat. Mao na nga diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko, gidasig ka sa pagtuon o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Dili ka igo ra kang mudawat sa mga wali, labi na kung naay mga milagro. Kay dili tanang magwawali nga nagmilagro gikan na sa Ginoo. Daghan kay mga magwawali nga may mga milagro, wala gani kailas Ginoo. Mismo gani ang atong Ginoong Hesus moingon gani nga wala ako makaila kaninyo mga makasala. Kay nga naman daghan kayo mga nagwali nga wala makatuman sa mga sugos Ginoo, sa kabuton sa Ginoo. Kay wa man gani makatuman bisan gani sa pagpabautismo. Kay nga naman tungod sa doktrina. Tungod sa doktrinas ilang karatula. Dunay mga pastor nga gilalis pa nila ang bautismo. Kay pagtuo ra gyud importante. Usaw na to pagkasiguro nga naay pagtuo nga wa gani magpabautismo. Kinsa man di ay gasugoan ang bautismo? Laing simbahan, laing pastor. Si Jesus ang nagsugoan na. Si Jesus ang nagsugo nga ikaw ug ako magpabautismo. Dili aron mahimong membros karatula o grupo, kundi mahimong tinun-an ni Hesukristo. Pangutana, nakapabautismo na ba ka? Wala pastor, kay pagtuo ra may makaluwas. Mao ba nay gitudlo ni Jesus? Mao ba nay makit-an nimo sa Biblia? Ikong pananglitan, mabasa nimo ang Mateo kapitulo 28, 19 hangtod sa 20. Mga igsuon kos Ginoo, dapat sa kinatibuk ang dagway gipasabot sa Biblia. Mao nay atong paningkamutan nga maikinabuhi samtang nagpuyo patas kalibutan. Problema manggod mao na nga sa diris programa nato ang pulong mo kinabuhi ko. Gipasidan-an ata sa Ginoo, andam ta nga doon na to'y mensahe dinhi nga usas makapasaag. Ang number 1 nga makapasaag kabalo mo unsa? Mga magwawalira. Labinas katapusang mga adlaw, doon na mga tao nga magwawali pero tinanggaraa sa ilang doktrina. Mga magwawalira may makapasaag. Kung ikaw giwalihan, wa kay pasabasag Biblia, wa gani kay kalibutan, nasaag na di ay ka. Munang diri sa programa ang pulong mo kinabuhi ko, gidasig yun ka nga magbasa kag Biblia. Pagbasa kag Biblia, hatagi grom ang Dios aron makapamalandong ka. Pero kung tapulan po ka, kasagaran ra bang tapulan, mauray kasagaran magreklamo. Daling makakitag rason. Kung ang tao nga magreklamador, daghan kaig mga rason, dili siya makakita sa tabang sa Dios. Dili gyud siya makasinati sa tabang sa Dios. Pero ang tao nga dunay kasing-kasing nga matinahuron, matinud-anon, nga kanunay mo ingon, yes Lord, ni ako Lord, kanunay madinawaton, kanunay makasinati sa tabang sa Dios, sa panalangin sa Dios, sa pagkamilagroso sa Dios. Ako mga pagdasig mo ni, kung ikaw nagtuo sa Dios, nagpakita na nga mingtuman o nagkinabuhi ka sa mga pulong sa Dios. Apan kung ikaw moingon nga nagtuo sa Dios, wa gani kay kalibutan sa mga pagtulunan sa Dios, giilad ra nimo ang imong kaugalingon, gilimbungan ra nimo ang imong kaugalingon. Ikaw ray muani ana sa panahon nga moatubang ka sa Dios. Gidasig ti ka nga kung moingon kang nagtuo ka sa Dios, ikinabuhi ang mga pagtulunan sa Dios, i-apply ang mga mensahe sa Dios. Kay sa panahon nga makit-an ka sa Dios, dili og dili kakalimtan sa Dios, panalanginan kaniya, gamiton kaniya aron ang uban
makapangalagad usab niya sama kanimo. Ako mga pagdasig, tagaig panahon ang Biblia. Aron dili ka matintal sa kaibog. Tagaig panahon ang Biblia. Kanang imong pagsuroy-suroy sa FB, kay kasagaran karon sa laagan naman kaayo ang tao. Tinuod na, kabalo ba mo nga daghang kay mga tao nga wala kabantay, grabe na kasalagan. Ang uban nakaabot na abroad pero ang lawas na apas ilang balay. Ang uban murag tuan na sa Amerika, tuan na sa ice nga lugar. Ang uban perti ng puti pero ang tinuod perti ng ituma. Tinuod yan na. Ang uban murag ang dagway langit na, pero ang hitsura perti de murag impierno. Grabe ka suroy-suroy diha sa FB. Kanang mga apps ipangkamit na. Nang limbong ra sila, nangilad silang kagalingon. Dili na tinuod nga pagpangalagad. Ang tinuod nga pagpangalagad, Roma 12. Doon ako'y basahon. Roma 12 kapitulo 3. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Ayaw paghuna-unang puti ka, kung itom ka, dawatang itom ka. Ayaw ipakita nga sa imuhang FB, sa imuhang kuan nga murag kag artista. Dawatang maurag yun na imong hitsura. Pasalamati ang Dios ana. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod nga kahimtang. Ayaw isipa nga kwartahan ka kay sa uban. Kung unsay gipiyal sa Dios sa imong kinabuhi, maunay imong ipakita sa imong mga kaigsuonan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod nga kahimtang, hinuon ligdunga ang inyong panguna-una ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Mga kaigsuonan, ako mga pagdasig, sa Tagalog pa na magpakatotoo tayo dapat. Kana bitang kanang musay naa nato, mao nay ato ang ipakita. Unsa may naa nato si Jesus, dapat si Jesus mo ato ipakita. Unsa may mga ilhanan nga naa si Jesus, ang iyang kinaiya, ang iyang pagkaseryoso, dapat seryoso ta. Speaking about pagtuo, pagpangalaga, dapat seryoso ta. Mga kaigsuonan, kinahanglan na gyud nako nga dili ra ko mo taas ako ang programa. Kinahanglan na ko mo relax, kinahanglan sa ko mo pahuway. Og ako nagtuo nga doon na mo'y nakuha og doon na mo'y nakatunan. Tuhi ang pulong sa Dios. Ang pagpanapaw dili gayud dawaton sa Dios. Una kung naa kay igsuon, na kay kaila diha, sultihi sila. Pero kung dili nimo sultihan, manubag ka ana sa Dios. Pero kung imong silang sultihan, kung ikaw mo'y malain sila nimo, likay sila, palayo nila. Kay wala kag ipakatao aron imo silang uyon-uyonan. Palayo anang klaseng mga tao nga nagpatuong Kristohanon pero makahilawason. Maunay tambag dias Biblia, unang Korinto kapitulo 5 versikulo 11. Kini yugsoon nagdasig kanimo, barog sa imong pagtuo, barog sa imong pagpangalagad. Ayaw ulog-ulogi ang imong kaugalingon sa pagtuo nga nangalagad kas Ginoo kung wala nimo buhata ang minsay sa Dios. At tuta sa pag-ampo mga kaigsuonan, amahan na mo nga Dios ang makagagahon, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, mga mensahe nga may abot sa amo ang idulungon. Nakita nimo o Dios ang mga problema sa among mga kaigsuonan. Nakita nimo o Dios ang among mga kaigsuonan nga doon na pa'y mga problema. Salamat o Dios nga niining maong programa na tagaan nimo sila.
solusyon o pamaagi. Akong ipangayo diha kanimo nga imo silang tabangan nga makalingkawas sa dili mao nga doktrina, dili mao nga panabot, dili mao nga pagbati. Amahan, salamat Ginoo nga imo silang giatiman pinaagi sa mga pulong nga among karong nadunggan. Salamat o Dios nga imo kaming gitagaan o kasing-kasing maninawato, kasing-kasing Ginoo nga andam sa pagsugod kanimo. I declare blessing right now sa matag usa. Salamat o Dios sa imong pagatiman kanamo sa mga pulong nga dapat namong makatunan madunggan. Salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan ako nagtuo nga ubanan mo sa Ginoo. Ang pulong nga inyong nadunggan, mga mensahe inyong nabati, nagpaila nga ang Dios kanunay nagatiman samtang napatas kalibutan. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan, ang imong nadunggan mga pagtulunan gikan sa Dios. Dili maayo nga kita mga Kristohanon maunay hinuoy pati kaysa dili Kristohanon. Pati kayo tanawon nga ingon si Apostol Pablo nga dili magani mabuhat sa mga dili magtutuo, pero kamo nga magtutuo nagpuyo-puyo ra laki mo. Kadungog mo sa gisulti ni Pablo Dias unang Korinto 5, dunay mga tao nga dili magtutuo. Imagine na dili magtutuo, pero dili gid sila musugot nga ang ilang anak puyo-puyoon lang, ilip-ilipin lang. Naagi mga dili magtutuo ha. Sugilan ko kamo, naay dili magtutuo, wa kagunit og Biblia, wa kabasag Biblia, pero dili sila musugot nga ilang anak lipin-lipinon ra. Unya ikaw kagunit kag Biblia, imong anak sugot ra kag lipin-lipin. Unang dili ta magpagbaga ba? Sa kinabuhi. Dalaygon ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban, ang Dios hatag kanimo og kadasig nga dili dapat ang tao karatula sipahan mo imong malagaran o kaimo ka galit. Dapat ang Dios mo atong malagaran kay tuata sa Dios matulong. Kini yung suon maingon sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless.